Hello guys, madung adlaw ni tanan. Welcome back sa mang channel. Ay Lexi. Gamis anda guys, nangaligo mi dare kauban si Teribors ug si Florami. Sana all. Sana all. Dahil surveillance ani. Troops ko no, with a troop. Sana all sexy. Sana all sexy Kuya Junjun Steve. Grabe ka ito mga kamera. Pinanawan. Pinanawan. Mga kamera na pinanawan. CCTV. Hi guys, hi kabe. Hi. Nag-swimming mi nami sa anda ni uban minit dire og ni Purami. Sana sila likod to ah. Junjun Steve. Mamaali na pud si Mayora. Ligo na bitaw rin na pinas liksian ah. Mao na gustong liksian. Tara bi. Dua-dua jadi ha. Ngayon, happy ka be? Happy. Ina. Himbog no. Himbog tayo. Himbog no. Himbog no. Arang siksiha lagi ni mo ya. Arang siksiha. Lupigas tire. Junjun Steve. Putod. Kadakag to kasing ko. Isa yun? Kadakag kasing ko to kasing ko. Tawas man. Ha? Abi mong mamisong. Mamisong. Nabasa niyo mong mamisong. Na! Mamaali. May rin sa kitang mamisong. Ay, bebe! Enjoy ka, be? Happy si bebe? Ha? Ligo na ka. Ligo na. Sabi ka. Be, smile. Cute malagkag smile, be. Wala kasalyana, be. Oy! Nagigukod na. Nagigukod na mga ampong. Alibi. Aw kanay mo, aw kanay. Ala, arriba, arriba. Arriba. Arriba, arriba. Arriba. Patay cellphone. Ala. Patay. Ikaw magbilahan. Ikaw ma. Ningilak ka lang siliksian. Ala, atikihon nandiyan na. Atikihon dyan eh. Agnaw. Naito ka. Sige nga na di ay nga na. Ito, lagi ko te. Yor, agbangka ka kuan yor, bata kuyaw. Ano man ang kahoy? Kahoy. Ito malawas lang. May asdagat oy, aw nice dagat. Nag-video magkuk ka kamulo kadagan. Ikaw
telegram na, be? Agad ba, te? Bilang takas ko na, be? Ha? Bas asay mong buhok ka. Be. Yehe. Be, asa man ka, be? Dali na. Buang na. Nanga ba mo? Mga manunuway. Bailo na pa, si Mayor rapitig kantay, ka rapitig sayaw. Bye-bye guys, uli na may bye-bye dagat. Bye-bye dagat be. Bye-bye dagat. Tayo ko niya. Yes, tingnan tayo. Hi, Yes TV. Hello, Lamita. Hello, wala ko pa rin ang ko na nalaman ng Aisha. Bye-bye. Uli na may. Maghaling pa ko guys, dahil nakaandam na ko ng tilagonon. Tilaga na, kay Bob, tinilaga na ba ni Buwa pa? Tilaga na naman kay daghan may tipasi. Haling sa kudaan. Haling na ko guys, magtilag na ramang ko para atak ang nanog yun aga mga hayhay na pukus ang hayhayonon. Ito, gahawat tagang hayhayonon. Ibabaran ko na daw niya papasian. Halin sa ino. Tak, ano na ko galing?
May mga hay-hay pa po. Uy, tungkol man. Sok doon kaya mahilaw. Latob, datang nanay. Okay. Manghay-hay na ko guys, to kasuguro ko hay-hay. Unda ko kay grabing inita. Naghana ka dugang hay-hayunon. Baog makaigo ning hangir, na naman ang ipang sagbay ning uban sa hay-hayan. Daghan mo pa ning hay-hayan. Hay-hayan, daghan hay-hayan. Unaon sa rin akong mga sanina. Mga sanggalat, nagharabay sa kabalde, ug sanggatoy. Yung reverse man eh. Para ka to nagpa-signal naman na dadyo naman. Lamas leksian ug manukod to kay walay kay hayahayan. Una giuna na nila ning tiri ka purami. Oh, baka da pag-init. Siyempre, hanggang ako ang magsasampay ko guys. Sanina. Sanina, sayal. Hindi magkasaling gubot. Nga sa ring jacket kay ito di mama. Mukha chok. Downy. Inita na. Ilit kayo kong hangir. Hangir. Uy, ano? Ayan. Sada. Jacket. Iya pakai dress ni kerag. Antara
Bene, anhir ba mong papa gani abi? Kita ka? Agay gihatag dia biscuit. Thank you kang papa. Thank you, pa. Tana dari vlog. Thank you pa. Thank you, pa. Tana tabi sa mga biskuit ng blue. Thank you, papa. Salamat, pa. Mana kog laba guys. Ibugas ko na. Bato. Pangwais ako. Kaya mag-edit ko ron. Pek. Tagtaod. Kaya silang doon ang giduwa. Ang change ang giduwa. Kami ang dua, anak. Le. Okay. Le. Bato, bato. Pek. Pilde kiya. Bato, bato. Pek. Pili ka. Sige, magkagkumo be. Bato, bato. Pek. Bato, bato. Pek, pek. Ah! Bato, bato. Pek. Ah! Mara ni mong vlog ng kadlawa guys. Salamat sa inyo for tanaw sa mong vlog. Thank you for watching. God bless ni yung tanan. Yan na be.